Adobo ron nga Bisaya style. Simple ra na siya nga recipe no, dali ra pero challenge gamay kay ang buto man ko. So mao na itong isagol baboy. Ahos. Ya asin. Og suka. Ito na lang painiton na ang gaha. So nagpainit sa atong kaha. Atong mixan og asin, baboy. Make sure ninyo nga ma-distribute gid siya para manay mapadag lami. Mga usab to buhat kutsara guro. I-mix na to para ma-distribute gid siya tanan. Buhaton ato ni siyang pakupsan sa suka o ahos. Limpyo ko kamot ha. Ikan ko ng tinaw. Wala tong baboy oh. Oy dawig ikaning baboy sa ako aning kauban sa trabaho no. Ka ilang Ma'am Chubi, nindot kay ilang baboy oh. Bata dali rama kuan. Dali ra mo humo. Gusto mo palit. Na sila page nakalimot ko ako lang ibutang sa description ha. Pwede mo palit nila. Nindot kay lang baboy oh. Jubi. May libre diha. Sige. Ato na ni ibutang sa kaha. Butang na to ang suka. Tansyahan lang ninyo, depende sa dipeghan nun yung baboy. Kuha mga 1 cup siguro na. Dayon. Sunod na dayon ini mo ang ahos. Ahos. Para man yung padag humot. Ya. Ato lang na siyang pahubson. Ato pahubson na ni siya. Natarong ko sabi. Anong ahos. No? So, ato ning tabunan kadarong ahos para kuan sa suka. Mahinayan lang kayo, di lang kayo palabi ko supod kay masunog ni. Atong tabunan para kuan ang iyang flavor ma-absorb gid pag-ayo sa karne, baboy. Tapos tama, ano? Ingat kayang ko ano, karne. So ato sa ning kuanan, tabunan, maabot ta mga nga mahubas siya. Okay? Balik lang ta after hubas. So mao ni siya no, nagbukal-bukal na pag-ayo pero wa pa siya nahubas. Suka.
kumot kayo ang ahos ug ang suka. So manan hitabo ron no. Nahubas na. Ato na siyang kuhaon. Well, dari nga steps mag andam tao ko kena tabon kay mo pisik manggon ni siya. Wala atang tabon. Sige, ito na, ihinay-hinay siya. O, butsang, kainit lang ang mantika. Ah, buto na yun. Hindi ko pinahinaya sa pagkayo. Hinay lang. Butang kay buto nih. Lapit na. Ya, ni popcorn. Pinaya na sa akong kayo kay para hindi mo bisik. Andam lagi mong tabon kay sakit kay tika. Oke, guna na to. Puto-puto na yung pinamunan. Sala lang ni Pirito ko. Dala na siyang papuwahon. Kumot na kaayo. Oh? Ato ning kuag tapon kung kanang mahunong na sa puto-puto ganit. Hoy. Kain na tao. Sumunod na, sampol to siya sa pusok ng putok. Yung ginato tabunan na bantay. Ay, maganda mong tapunan kung sundo niya. Balik. Okay. While nagpaabot, pagkitaon ta mo sa akong sauce saan paghimo ha. Simple ra, simple. Ang isa goal Bombay, sili na ko abot na unsa na niya akong sili. Gikan na freezer ug lemonsito. Dalang sukay. Nya asin. Pwede na ito puso ng sili daan dari. Para mahang.
Dayon. Bombay. Suon ang limonsito. Ya, asin. Tuha lang ang makaparat siya. Ay, yawan ako ay. Ibuto ang adobo. Suka dayon. Mix up na to. Lawan. Lamig na kayo. Muna akong sauce. Sauce na ko ni sa adobo. Saya. Dry. Sa tablihan, no? Tara. Bale. Oh, ano na siya? Ang atong adobong Bisaya style. Ning gamay ang baboy. Ni ko po sa pagkayo pero lami kay ni ron. O tara, mo ni ang adobong Bisaya. Lami kaay ni ron para paniud to na mo, no? Tuslob ani ituslob ni sa atong suka. My god. So mo ni adobo, no, na ngaon tanin niyo. Kaayo. Lami kaayo. Lame kayo. Tuslob ani atong sauce, oh. Aha. Na lang. Pare sa rice. Yay. So ambak pa jud siya. Dara, oh. Dami. Kain ka. Lemon. Crunchy. Na okra, oh. Parang mag-sweet, parang nila. Parang. Bombay, oh. Bombay gamay. Tambok, oy. Arami. Bantay lang tani kay high blood. Bugbo ka. Pag ka nang ikutuog na ko ba? Pagsak ka. Jacket na ko. Yung left kay ang right man ako ng work ano o ang right na natin na nag-work pa. Wala naman sa gamit. Ako may gamit. Ang kagang marang. May dapat.
Nilot ko yung baboy nila ni Joby. Pwede mo order nila online ya. Ilan na i-deliver. Guwapo po na ilang delivery. Magmotor na siya og click, Honda Click. So Joby, sige na ka mo sponsor sa kilo dia ha, sunod. Crunchy kayo ang kuan. Kani, panet mo si Charo no? Awa. Ang baik na kani. Hindi ako. Sus, dali na horot sa kurang ito. Sige, daghang salamat sa pagtanaw. Sa sulod na po, ayaw mong kalimot og like. Subscribe. Pwede po i-share. Daghang salamat. Bye. Bye.